higala, mayong adlaw kinino sab si Pastor Mark Sasidon sa Emmanuel Bible Baptist Church, ang mga tigumanan niya sa 3rd Street, Sibris Homes, Mactan, Lapu-Lapu. Salamat sa Ginoong kining online broadcasting, the 15-minute Bible Truth. Salamat nga namin na wali no na share nganha sa matag usa nga nahinahanglan sa dato nga kaluwasan. Ug salamat sa Ginoo nga naay mga kaigsuonan nato o isig ka magbubuhat sa pagwali sa pulong sa Dios nga nagapaminaw nini nga mga online broadcasting. Kung ikaw higala interesado nga makat-on sa pulong sa Dios o interesado ka nga imuhang mga mahal sa kinabuhi ma-sharean sa pulong sa Dios, pinagi ani nga mga ministry, pwede ninyo nga i-share ni siya no nga mga mensahe sa pulong sa Dios. So may adlaw mga higala atong pagatun-an kining sa Roma kapitulo 5 versikulo 11 o 12. No, ingon ang pulong sa Dios wat ni Apostol Pablo ngadto sa Roma kapitulo 5 no taga Roma. Ingon dire 11, ug dili lamang sa ingon apan kita usab nalipay diha sa Dios, pinaagi sa atong Ginoong Hesus Kristo, pinaagi sa kang kinsa kita karon nakadawat sa pagtabon sa sala. Tungod nini maingon nga pinaagi sa usa ka tawo ang sala misulod nganhi sa kalibutan, ug ang kamatayon pinaagi sa sala ug busa ang kamatayon midangat sa tanang mga tawo kay ang tanan nakasala. So higala, nakita nato diri nga ningon ang Biblia, ningon si Apostol Pablo nun siya nga busa ang kamatayon midangat sa tanang mga tawo kay ang tanan nakasala. No hinungdan mga higala nga mga matay tungod sa sala because sa paglapas ni Adan og ni Eva nagdala to siya og tunglo, no? Tunglo sa kamatayon, tunglo sa kalisdanan kaning mga kalisod sa kalibutan because sa diha nga ang Dios pa mo'y nagdumala, wala pa misulod ang sala pagkanindot sa kalibutan, pagkanindot sa ilang kinabuhi apan sa diha nga natintal si Eva sa ni Satanas ug nadala si Adan ang sala no mikuyanap sa tanang mga tao. Muna nga higala ayaw kay buong sa tubangan sa Dios ikaw ako makasasala ta. Muna ingon sa Roma 3:23 kay ang tanan nakabsan kay ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. No sa usaon nato paningkamot di gyud ta kaabot sa himaya sa Dios because ang sala nagbabag nato. Muna ningon ang Biblia nga ang kamatayon midangat sa tanang mga tao, no? Midangat sa tanang mga tao. Muna nga higala ikaw gapo mahiaguman ta aning duha ka klase nga kamatayon, kaning physical nga kamatayon ug eternal nga kamatayon. No? Muna nga diri sa Biblia mga higala nga makita gyud nato nga kaning physical nato nga lawas mamatay gyud ni kay ningon ang Ginoo dito pa sa garden sa Eden sa abog tagikan sa abog sa tapauli. No? Dagang bersikulo diri sa Biblia sa 1 Pedro atong susihon nagingon ang pulong sa Dios 1 Pedro 1:24 ningon diri higala kay ang tanang unod sama sa sagbot ug tanang himaya sa tao sama sa bulak sa sagbot. Ang sagbot nagakalaya ug ang bulak niini nagakataga. No? Pato ko nung kinabuhi mura lang sagbot, magpakita sa makadiyot, malaya lang dayon, mawala lang dayon, no? Madugta. No? Muna nga sa Santiago, no? Sa James chapter 4 verse 14 nagingon ang Bible, sanglit kamo wala nasayod unsa ang mahitabo sa ugma. Kay unsa bang inyong kinabuhi kini sama lamang sa alisngaw, no? Sama lang sa aso nga nagapakita sa mubong panahon unya nagakahanaw. No? Matod pa sa Bible mga higala nga atong kinabuhi ning kalibutan na itugod sa Dios moabot og 60, no? Pinaka atong masahon sa pulong sa Ginoo Salmo 90.
Salmo 90, kita nato diri sa Biblia nga atong kinabuhi mubo lang. No? Awa, versikulo 9, siya nga kay ang tanan namong mga adlaw nangahanaw diha sa imong kapungot. Kami nagtapos sa among katuigan ingon sa usa ka sugilanon nga gisugilon. No, kay tanang mga sugilanon, mga higala, naagyoy ending, naagyoy katapusan, naagyoy the end. No, sa atong kinabuhi, naagyoy katapusan. Sa versikulo 10, ingon ang pulong sa Dios ang mga adlaw sa among katuigan kan-uman o napulo o tungod sa hinungdan sa kusog sila mahimong kawaluan ka tuig o sa gihapon ang ilang kusog paghago o kaguol kay kini sa madali maputol o kami maglupad palayo. So higala masugot tag sa dili mawala lagid ni ang atong kinabuhi. Mubiya lagid ta aning kalibutan tungod sa sala nagingon ang Biblia ang tanan mga matay, no? Kay kaning kamatayon, iyon ang Biblia appointment ni siya. No? Hebrews 9:27, as it is appointed unto men once to die and after this the judgment. No? So, ining kamatay na to aning atong lawas nun nga kinabuhi mga higala, nagingon ang Biblia mamatay ta. Unsa man ning kamatayon? Panagbulag ni sa lawas ug ang atong kalag. No? Panagbulag sa atong lawas ug ang kalag. Ug ang atong kalag mubiya na ning nga atong gisulob nga lawas. Madugta na ni siya, wala na kinabuhi. Muna siya ang pirmiro nga klase nga kamatayon. Ug kani nga ikaduha nga kamatayon mga higala mo ni siya pinakakuyaw. Kaya nga naman, mo ni siya kamatayon nga conscious ka dito, naakay panimuot. Mora ni siya kamatayon mga higala nga hangtod na sa kahanturan. No? Kaya kani atong lawas, ini kamatayan ni, pipila ka tuig, madugta man ni. Pero ang atong kalagi-gala, gihukman sa Dios, nga musugot kang sa dili, ningon ang Biblia, ang suhol sa sala, mao ang kamatayon. No? Muna nga, ang angay na tong pangandaman mga higala nga masayod kita sa kamatuoran, unsaon na to pagpangandam sa eternidad. Kay kani ikaduha nga kamatayon ni siya nga aduna kay panimuot, kamatayon ni siya nga wala nay pagkatapos. Itawag ni siya sa Biblia ikaduha nga kamatayon. No, second death. Sa Pinadaya kapitulo 21 bersikulo 8 nagingon ang pulong sa Dios apan ang mga mahadlokon. Timan niya gikan ni sa pulong sa Dios. Kung naa kay Bible dia, pwede na nimo basahon. No, Pinadaya Revelation 21 and verse number 8. Ang mga mahadlokon dili matinuohon ang mga dulumtanan ug ang mga mamumuno ug ang mga bigaon ug mga diwatahan siya ug mga magsisimba og Dios ug tanan nga mga bakakon makaangkon sa ilang bahin diya sa linaw nga nagadilaab sa kalayo ga sopre nga mao ang ikaduha nga kamatayon. No? Sumusugot kag sa dili mga higala, kini nga kamatayon gitawag ni siya second death. No? Now, yun ang Biblia nga ikaw ako tungod kay silutanan ta sa Dios tungod sa sala impernohonon ta. Gani ninyo ng Biblia pagasakiton sa adlaw o gabi hangtod sa kahanturan. Revelation chapter 20 verse 10. Hangtod sa kahanturan. Gani kung imong tanawon ng Biblia mga higala, ningon diri sa Mateo kapitulo 13 bersikulo 50, nagingon diri ang pulong sa Dios ug mutambog kanila ngadto sa hudno sa kalayo, adunay pagminatay ug pagkagot sa mga ngipon. So dito sa impierno mga higala naay gitawag ng lake of fire. No? Dito magkagot ang ngipon, magminatay og hila. Nga naaman ta ko'y higayon, kadungog pulong sa Dios, naaman ta ko'y higayon nga
makapaminaw, mutuo sa manluluwas, pero huwag yun na nimo imo ang mga higala. Imo lang yung ipalingog-lingog ang imuhang dalunggan. That's why, pamalandunga kay, dili lang kay kalayo nga dili mapalo, nagingon ang Marcos Kapitulo 9, versikulo 44. 9, versikulo 44, diin ang ilang ulod dili mamatay, o ang kalayo dili mapalo. So, kanina kamatayon mga higala, great torment ni siya, grabe ni nga kasakit. Mo bitaw nga salamat sa Dios nga pwede ta makapanganda mintras buhi pa ta. Mo bitaw gihatag ni sa Ginoo ang Biblia aron makapangandam ta. Mo bitaw nga gihatag sa Dios kining Bible aron mahimo natong sumbanan, mahimo nato nga masayod ta. Kay wala may laing dalan sa langit mga higala, wala laing nagbayad sa atong sala, wala laing makahatag na itong kinabuhing dayon. Si Jesus Christ ra. Mo bitaw ningon ang Juan Kapitulo 14, versikulo 6, ningon si Ginoong Hesus, ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi, walay tao nga nagaadto samahan apan pinaagi kanako. So si Jesus Christ sa higala ang dalan sa langit. Karon mga tanan nga pastor, sa may among buhaton pastor aron mi maluwas, aron makaangkon mi anang kinabuhing dayon, aron dili mi mahidangan anang kamatayon, no, kanang eternal nga kamatayon. Well, simple ra gyud kayo mga higala. No, kung imo ning basihan ng Biblia, wa gyud ta gilisod-lisod sa Ginoo, siya mo'y naglisod-lisod alang nato. Siya nibayad sa tong sala. Muna ningon ang Biblia o nga Juan 3:36, siya nga nagatuo sa anak adunay kinabuhing walay katapusan. Ug siya nga wala nagatuo sa anak dili makakita sa kinabuhi apan ang kapungot sa Dios nagapabilin diha kaniya. So you have a choice. No? Imo bang pilion nga magpabilin ka, nga mamatay ka, nga wala kay kasiguruan, or pwede kang makapaniguro higala kay saad sa Dios ingon siya nga nagatuo sa anak adunay kinabuhing walay katapusan. Klaro kayo. So kaning kamatayon mga higala, ang ma-experience na to nga kamatayon kung kita midawat sa kaluwasan sa Dios pinagi ni Ginoong Hesus, mahidangat na tong physical nga kamatayon, but inighuman niya na kinabuhing walay katapusan kuyog sa Dios. Pinaagi ni Ginoong Hesus. Kanus man na nako maangkon pastor karon sa diha motuo ka. Ining maayong balita nga si Hesus namatay gilubong mo na banhaw. Nga kung mutuog mo salig kaniya nga imuha siyang manluluwas, maluwas ka. Nataginahanglan mo buhat para malangit ta kay ang ato ng Ginoong Hesus ni buhat sa kabayaran sa atong sala. So inaot mi higala nga nasabtan nimo ning mga pagtulun-an sa Dios sa mubo nga panahon. Sunod adlaw na usab minaot mi nga magsunod ka kanamo aron nimo matsuta ang mga kamatuoran diri sa pulong sa Dios. Kini na usab si Pastor Mark sa Sidon sa Emmanuel Bible Baptist Church, kami magaingon kaninyo, daghang salamat, ang Dios magpanalangin. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.